Kaila ba mo ani ba? Why na? Kuan rin lagi. Kini ba? Iya. Yes. Nya kini ba wasawa ba? Artista mo na. Di ako ni asawa. Ha? Ako ni asawa. Minawag dia kininigo mo ni Costa. Man buntag te pwede mo tanan niya. Kabantay mo black na agay dito tong upawon sa ba nga laparon og naong ba. Na ako picture ba? Oras admin ng gawas ra ba? Decision. Mo kabantay. Ako wala mo kabantay nito. Ya. Pwede ko mangutanan ninyo ya. Okay ra ya. Yawa mo kabantay diri ka ng babae nga pution niya ba? Blandeya ba niya? Na siya kauban nga laki upaw niya, lapad og naong niya ba? Nawagtang lang yung kauban niya. Ay man ang kauban. Naligo rumig dagat diri karon ba? Nya wala ba koy? Blande mo. Oh, blande. No. Ba pution. Kanang basing kung pananglitan magkakita mi sa picture. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Oh, na ang picture ya. Ito pa nagka-print ka ni dugay ni nawagtang. Ga. Hapon bang pinangita ang ba? Vlogger. Nawagtan niya ako ning kuning sige ngita bitaw. Wa mo kabantayan na ya. Wa sa na nakasa ni Jubil ay ni. Ito ani mo John. Pado sa. Ya kani. Kuno be? Uy, wa. Lord ba. Tarong guys. Lagi na wag ako ning kauban wag. Wali suran mo pagpangita. Dai basin na silom sa dagat agay. Dai basin na silom sa dagat agay. Wa mo kabantayan ni nasabay diri ya. Busing, kami og ika vlogger ka. Iso kami pagpangita ni kay kani. Kani imong picture nga gipangita. Kani mao ni nagpatay ni Jubilee kato nga nang OFW. Oh. Kani pero kani mura mi si Lexi Lor, asa mi kato nga nang porn star ba? Ah, porn star. Paglison mi ani. Maglison na niya, okay ka, vlogger ka, okay kayo. Shout out. Bon, mabit na katawa ko. Tara na kamera. Kanang ya. Pwede mo tanay ya. Kuan ba gahapon ba? Nay, missing lang ang asawa lagi. Ang asawa ba na missing ba niya? Ang asawa anak gahapon naligos lang Marabilya ba niya wala mauli. Tanang ug kaila ba mo ani ba? Why na? Kuan rin lagi. No. Kini ba? Nya akong anak kay kini itom na kani siya kinaligog dagat. Ligo Barubia? Yes. Nya kani ba wasawa ba? Artista mo na. Di ako ni asawa. Ha? Ako ni asawa. Kasi minawag dia kininigo mo ni Costa. Chikuidja mo kanya. Kaya sa prank ni. Mura ka na ning Cyrus Facebook ka na kung nakatawanan memes ba? Nya ako anak ba na nilagom na kinaligog dagat wala mauli ba. Sana prank na. Sige, salamat ya. Karon ba? Asa ninyo ah? Wala mo kabuyla na mo. Patanaw pa si kita ka sa iya. Oh, ari lang WhatsApp bang. Mambuntag te pwede mo tanan niya. Bantay mo black na agay dito tong upawon sa ba nga laparon og naong ba. Ay pangita bitaw. Wala am dai. Ako ka maguwang ba? Oh, dako na ba?
Na ako picture ba? Kasad mi ng gawas ra ba? Desisyon mo. Mo kabantay. Ako wala mo kabantay nito. Oh, ako ito gipangita ba kung magbuwang ba? Asa nakaani bitaw? Wala mo kabantay niya, te? Wala mo kabantay? Wala kabantay natin. Katulad si sige ako lang mga tanan lang ito sa lain niya. Salamat ya. Post lang na din na. Oh, sige, salamat eh. Ang excuse me pwede mo tana? Nakipunta na to ba kay akong papa o manghud ba nawali gahapon mao ni Marabilya dire. Marabilya. Nawa gahapon ba na missing ba nya? Ako tang butana kanang nakaila ba mo na kakita ba mo ron dire ba? Kay dire ba? Ay abin ang ako lang live. Oh, lang describe. Ako kami na Karon na. Oh, ba ako lang ipunta na bisig nakabantay mo ron dire ba? Man ang manghud ba o papa ba? Papa, ang manghud. Kabantay man eh. Kabantayan ko na Bart. Kabantayan ko na Bart. Nawa na gapon, nagkuyog na silang duha. Okay. Pa mo kabantay? Wala. Kabantayan ko na sa Facebook. I-post ko lang sa Facebook Bart. Nasa-serious sa Facebook. Hindi na comment. Mao na akong gipangita ba? Ayaw po siya uno. Pa mo kabantay na? Wala. Sige, salamat ya. Okay. Idol, pwede ta ka pangutanan ninyo, Dol? Wa mo'y nakitaan diri nga bangason dol niya. Upawon siya ba dahog lawas wa yung agi diri? Nawa ba kung papa ba? Ako mama po dol, nawa po ba nagkuyog to sila diri niya. O baka to na kuha na ano des dagat ba? Gahapon. Wala ka nag-report na to barangay? Wala dol? Wala na-report na to barangay? Wala, wala dol. Doon na ako yung picture diri dol, bisag kuan mo ba? Makita ninyo ba? Diri, saya nag-report na to kay namay Sila ni, mao na silang duha dol eh. Ay dol ba? Kailan man na dol? Kita naman ni dol. Kita naman ni. Ako nag-exo na. Imo nang ex. Ako rin ang cool. Imo na angkol dol. Magdoktor-doktor po ni siya usahay no. Kamantay man ni no. Magdoktor-doktor no. Kaya nagawad, kaya nga yung trabaho. Oh kani po. Ako nag-exo. Ay mo na isuon po. Longest brother. Na kani mo ning akong kuan ba mama ba. Kuya kani siya kuan mo trabaho ba. Panikamuti na makita niya kay. Makita na gina ako dol, wa ba. Na missing. Dahil kinagita na ron. Oh lagi. Ala ni ba. Ito na sa barangay. Dali ko ako ron. Ana ni. Oh, dito. Ay, ayo lang, ato lang na. Ay, report. Oh, dito. Ay, ayo lang, ato lang na. Ay, report. Ha? Unsa dol? Ay, nag-report sige laring tagiyahon. Sa giyahon? Sige dol. Pangitaon na ako bisag daba, nag-ubok ro sa dagat ba. Kuyog mo silang duha kuno? Ha? Kuyog mo silang duha, tandim ba? Wala. Wa na? Nagbuhat. Outing miracle. Good kayo no? Sige dol, amat na lang. Bisag naroon na ba kung atuon ba? Amat na lang. Ay sa ko dol. Idol, pwede na ka pangutan na dol? Wa may nakita diri ka ng upawon dol, bangason ba akong papa ba nawa? Akong mama po dol ba nagkuyog ko silang duha dol? Nakipicture din dol ba? Sa kailan mo ni dol? Ano dol? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano dol eh? Missing ba? Hapon ba? Ay, karon ko ng abot. Kailan mo ni? Ano dol ba? Kani ba na akong kuhan dol eh? Papa ba? Ay, pagkap. Papa. Ano ko search big nigo? Ha? Search big kita ko na. Papa na ko ba nawa? Magkuyog mo silang duha dol?
Wa mo kita. Na, man, research na lang sa kala sa to. Asa i-search dol? Unsa na siya dol? Ha? Unsa na siya? Nang limpyo. Magdoktor mo nino. Kani po, nurse. Tandi mas lang doon, no? Sige do, pangitaon ako dali dol. Ito eskina. Poblasyon? Nagsugod na grabe. Nagsugod na? Sige dol. Makita na ako dito ba? Sige dol.